kumusta ang tanang mga namati na to karon? Di aron mga taga GSK atong mga kauban ron diri sa ato ang studio, ang atong directress taga GSK ni siya, gabayan sa kayuhan. Niya karon kauban ron nato nya nagbuhat sila mga murag nagbuhat og pattern kung kinsay kinandutan nga unsay pangalan na Sir Ariel? Kinandutan nga label? Label sa ilang produkto sa GSK gabayan sa kayuhan kang atiki. Unya pasalamatan sa dato ang tanan nato mga kaigsuonan nga namati nato karon, labi na gyud sa mga igagaw ni Dudong Ricky Garing diha sa Escalante, okay? Escalante, okay? Calatrava. Sa tanang mga kaliwat ni si Papa ni mo, okay? Si Rene Garing unya. Mama Lusing diha. Unya si Clintoy wa na yari-ari si Clintoy kay sa busy man kayo si Clintoy, di na magtungod sa COVID, di na makari si Clintoy. Labi na gyud Naldo, di na gyud taon nagkaari taon. Luoy kaayo. Unya ang tanan nato mga kaigsuonan karon nga namati nato, kumusta kamo tanan unang adlaw karon sa ato ang drama nga sa istorya nga ang kay bulungang kawa. Uy, kawa man dili man kaha. Aba, kadiyot kay bam ha kay nagtambag pa ko kadiyot bam. Nagtambag dili ka nang yaw-yaw pa ko aning aso ini Kuya Gulyat ha. Tawag lang niya balik. Okay? Unya, salamat po sa tanan. Una rong adlaw sa kong aso ninyo ha. Kahibulungang kawa. Okay, sa aton lang sugdan ang atong aso yung mga bata mga kasama. Usa ka probinsya sa norte giadto Nicolas uban si asawa nga dunay kanser ang usa ka mananambal nga gidungog nga maayo kuno kayong manambal bisan og layo kon kini kayo suoton kayo og tungason pagyud kayo giantos gud nilang adto Nicolas og iyang gipatambalan ang iyang asawa apan ngano kalit lang namatay ang iyang asawa sa dihang gitambalan kini sa mananambal og sa iyang kasuko iyang gituok ang mananambal mga bata mga kasama. Usam kay metabo nung gituok man niya. Hala, pahimutan mo na niya ang unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Muli angay di bong, mamatay ka. Ibig ipatay ang akong asawa. Magdali na asawa ko. Magdam. Kutok ka kayo. Apat yun na ka. Ibig ipatay ang akong asawa. Ibalik ko yung asawa. Ibalik ko siya. Usa? Hapit ko ni mo mapatay. Ibalik ang akong asawa. Ibalik na ako aron di na ka mapatay. Ibalik ko siya ni mo. Akong kawa. Iyan gidool kawa. Nagbukal-bukal. Saan kaya buhaton? Kutsilyo. Saan na rin mo kutsilyo? Kalma lang. Pasagti ko sa kong pagkabuhaton. Gusto ka man kang mabuhay ang imong asawa. Oo. Kinahanglan mabuhay siya. Mahal ko kaayo ang akong asawa. Matuman, mabuhay siya. Mabuhay ang imong gimahal nga asawa. Ayaw ko katawa! Ay katawa! Naglungot-lungot na naman ko nimo! Ayaw ko katawa Mabuhay siya. Ha? Patyon to yung kagudi mabuhay akong asawa. Ha? Usawa man rin mong yung kanatak ka ng bago sa lubi o kutsilyo. Usawa na rin mo! Yang gihiw ang gupit sa pulso sa kamot sa akong asawa. Isirit ang dugo. Huwag nagisahod sa bagol nga. Bagol sa lubi. Usawa na gibuhat rin mo! Tanaw lang. Pasakti ko aron mabuhay ang imong asawa. Saan ka nagibuhat niya? Huwag ang bagol sa lubi nga. Gisudlan niya sa dugo. Sa akong asawa, iyang giinom. Kapresko siya dugo. Animal! Nga nung giinom ni mong dugo? Ha? Mabuhay ang imong asawa. Kay bulong ang kawa. Mabuhay ang asawa, Nicolas. Absolute. Pinambak siya sa tawa na nagbukal. Ano na naman? Ay na siya. Wait. Susagin. Napaw ka. So, gini sa payag. Natiguang. Ngit kayo. Sugingagin. Kakal ko. Mabungkag rin payag sa mananambal. Hindi pa ako. Nangawin ko. Sugoy! Kaya ko nini.
So, ganing. Eh, ang payag sa mananambal, may pagkabugag. Ginoo ko, batay lawas sa akong asawa. Magdalena! Ay, magagbatay lawas sa akong asawa. Babae, babae, may tumaw sa kawa. Kulas! Kulas! Oh, Magda! Ikaw! Ikaw ang naadya sa kawa! Magdalena, asawa ko. Babae ko! Biraha ko din sa kawa! Oo. Bilahon ta ka. Dali. Gunit ako, or mabirat ka. Magda, asawa ko. Buhay ka. Buhay ka, asawa ko. Kulas ba na ko? Nasa manay ko! Ako, kinig. Kahibulungan. Gano'n nasuon ba siya sa kawa? Mabuhi ang imong asawa. Kahibulungan. Kahibulungan. Kulas! Kulas, nahadlok na ko din eh. Mauli na to. Oo, tana. Mamaulit na. Ay, mananabal ka tiguang. May ambak di askawa. Kulas, bitbita ka ng kawa. Ha? Ang kawa akong bitbiton? O Kulas, bitbita ka na. Sige na. O mauli na kita. Oo, sige. Ako ni bitbiton. Danon ako ni kawa sa mananambal. Magda, agatong masilingan. Gikapoy Kulas. Gusto ko matulog. Sige. Largo lang sa tulawak. Ug daron magkapahuhay ka. Ako ang kining... Ayaw silang tagda, Kulas. Mapahuay na ko. Tana. Oo. Tana. Kadiyot ha. Ibutang ko na ning kawa din eh. Ayaw. Kawaton unya ng kawa. Ha? Mauna ang naghatag na ako og laing kinabuhi. Busa ang pingi ka na, Kulas. Oh, unsa? May pagkahinanok ni Magda. Salamat ni taon nga nabuhi ang akong asawa. Mao ka na ang naghatag og laing kinabuhi nako. Busa ang pingi ang kawa, Kulas. Ang kawa? Mabuhi ang asawa ni Kulas. Ang tiguang nga mananambal. Miambak siya ng kawa og nawaog. Og diha ang nagkawa, may gawas ang akong asawa. Nabuhi siya. Nabibog ko. Ano nahitabo man to? Uy, kawa. Usa ka ang naaan ang maong kawa. Matod pa ni Magda, kanang kawa ang naghatag niyang laing kinabuhi. Naglibog ko. Ay, kalami sa bahal nga tuba. Preklas. Kalawang mo lang to. Nausam ka, uy. Wa pre. Milagro kay Preklas da nga. Naayo yung kanser ni Marie Magdalena, no? Ay, nang batari. Oo, pre. Milagro gid kayo. Maayo gila itong giadto ninyong manambal, no? Oo, maayo kayo. Pre, takuyog niya ko ni mo, ha? Adoon na to ang manambal. Ha? Magpatambal siguro ning ako, ha? Kita ka nga ako, ha? Awa, na. Ginang barog. Unsa? Awa, mo. Uy. Mo na, pre. Hala. Kita na. Kabitaw. Ingo magipakita. Mang kuyugi ko, pre. Adoon na to ng mga manambal. Basin, pre. Maulian taon, eh. Pre. Pre. Si Maria Magdalena to, pre. Nga singgit to siya. Ginugo. Magdalena! Magdalena! Magdalena siya ni kabuha. Magdalena! Kuha na! Nga nung nagbukot ka ba sa habol? Sa may kuhaon ako sa mana, ha? Kana mga riboto, kuha na! Ha? Kuha na sila!
ang mga santos o krusipero ang buot niyang ipasabot. Kuhaan na, Kulas! Wa na sila makatabang sa akong pagkaayo sa akong sakit. O, kuhaan na sila! Magdalena, pero, wait, Ginoo, nagahog ang mga santos o nabuak kini. Wa sila makatabang na ako! Wa! Magdalena! Unsa? Mo na nitabo. O lagi pre, nagabuak yun ang Tanan Santos. O nagilabay niya og unlan. Pero ang santo ninyo og resipiho, wagid maunsa. O to sa silong sa bahay nako gibutang. Naunsa man is Mari Magdalena, pre. Wala lagi ko na makatabang niya ang mga santos eh. Mao na suko siya. Mao yang gipakuha nako og gipalabay niya. Pre, Kulas. Akin, pre. Piyogi ko, pre, ha? At doon to ng mananambal nga, giingon mo, ha? Gusto kang maayo ng imong namatay na nga kalipay? Pariutik? Magda, Magda, mare, Magda, mayong gabi niya. Ayuhon ko ikaw, pariutik. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Ha? Unsay? Namatay ng imong kalipay, di pa? Ayuhon ko ikaw. Mare. Ngano na ibaw man ka? Pre, Kulas. Gisultihan mo si Mari Magda, pre? oh, Wa ko niya sultihin. Pero nahipaw ko sa imong problema. Ha? Ayuhon ko ikaw. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa? Unsa may kondisyon? Ayaw na pagtuo anang giampuan ni mga Diyos. day, Unsa? day, Magdalena, ayaw na, day. Masako na tong Ginoo. Why Ginoo, Kulas? What? Ha? Kaya kung naa pa, naayo na unta ko. Pero dili siya ang nakaayo nako. Kundi, ang ordinaryong mananampal. O ganang kawa, nga iyang gibilin ka nako. Mao ka na ang instrumento nga makaayo sa atong mga balatian ug maghatag og maayong ugma nato, Kulas. Mads. Kakawa naman tao na, eh. Pero ang Ginoo gid taon ang pinakagamahanan. Magda, ayaw na, uy. Kung di ka mutuon ako, pariutik, dili ka mamaayo. Mari. Ulo, eh. Usap na sa Magda, hindi naman mo tuog Ginoo. Problema na po rin ako na. Pre. Ginoo itong gisulti niya, pre, nga maayo ko kung di na kumutuo, Ginoo. Adoon na to ang imong asawa, pre. Magpatambal ko niya, pre. Adoon na ko, pre. Pre, Odek! Pre! Ginoo ko. Pasaluan taon ang akong asawa. Di na siya mutuon mo kay wa ko nung makatabang niya. Gula ko ba yayin ni, Kulas? Magda, day. Mayo day, nagmata ka na di ay. Mamahaw na ta. Nakaluto naman ko. Kabuutan yun sa kumbana. Magda, Sa'yo ba kayo sa buntag? Niya ka na din sa gawa sa bahay. Naginuktok. Nga no? Naguol ka kay wa na kumuilaan ang Ginoo nga gikahadlo ka niya. Magda, wa ka na day madlok sa Ginoo. Wa, Kulas. Magda, Wa ko mahadlok niya kay dili siya tinuod. Ilusyon lang siya sa mga tao. Ginoo ko. Day, ayaw pagsulting ingon ana day. Uy, kilatan ka ba ya? Sige ko no. Inga ang imong Ginoo, Kulas. Pakilati ko. Gihagi ko ang imong Ginoo, Kulas. Pakilati ko. O gusto ka? Ikaw ang pakilatan ako? Day. Nia, ma! Nagdampo ko. Si Magda, nahinanok sa pagkatug.
Mubangon ko. Sugo sa lawas. Batias kong damgo eh. Naigo ko ko sa kilat. Ay, dukaabagin ako eh. Agkawa. Agkawa, nagbukal. Agkawa, doon na tubig, nagbukal. Pero, may kayo sa ilaom. Kay bulungan kayo. Kulas! Doon na nabatin ako katingog sa usa ka babae nga nanawag sa akong ngan. Sa kato. Pero kawa ano na siya nagbukal man eh. Pero ay kayo sa ilom. Nag-aso-aso pas kainit at tubig sa kawa. Ano maghali eh. Nagbukal man eh. Ayaw na lang kahibong sa imo nakita, Kulas. Sa gikaingon ko na, ang kawa mao'y makaluwas nato. Gasa ka na nato sa labaw nga gamhanan. Magda, Ug salamat kagabi, Kulas. Kilipay mo ako. Magda, asawa ko. Mahal ko kayo ikaw, Kulas. Ug gusto ko nga makaanak na ta, Kulas. Mausa na akong gusto na eh. Nga doon na ang tatay liwat. Mura lang doon na yung mga tao sa gawas. Nagkagubot man. Kakadila, akong gawason ha. Kisam ka na sila. Uy! Ay, bayo buntay ko las. Ako ay gulay usap ka. Hinay. Hinay lang. Pre, may buntay ka, pre. Asa mas pare mo talina? Di ana ang mga masakiton. Magpaayo niya, pre kulas. Unsa? Pre! Oh, pre. Sabi na sila. Ngano niya na sila sa mo? Mga masakiton lagi na sila, pre. Ha? Ano sila din kay? Gusto lagi sila magpatambal ni Maria Magdalena. Dili man naman nanambal lang ang akong asawa, pre. Ay, doon mo gamay. Pre. Pre, lagi, dili lagi. Pero, talang iyang kawa ba nga, nagbukal-bukal, pre. Mo na makaayos mga sakit. Unsa? O kagabra ko, pre. Nakatilaw na ko, balik ko kalipay, pre. Ha? O, pre. Naayo ko, pre. Di ayo ko ni Maria Magdalena. Mong niya, lipay kay ko, awa na, O, kini mga tawahan, ha. Nito ni na ako. Mong niya, ano sila? Aron, maayos sila sa ilang mga balatian, sa ilang mga sakit. Unsa? Ha? Tinuod ang gisulti ni Pare Utig? O, Kulas. Tungod na sa kahibulungang kawa. Magda. Ayaw na lagasula pa ang imong huna-huna, Kulas. Sa gikaingon ko na, mabulahan ka, Kulas. Mabulahan ka. Ipatilaw ko kanimo ang kinabuhing haruhay. Ang kinabuhing way sama kalami. Unsa? Salamat kayo, Magdalena. Pagkatuoy na ako ng saksyan. Ang mga masakit doon nga niya niagi mga adlaw. Nga gipainom ni Magdalena sa nagbukal nga tubig anang kawa. Namalik. Ug naayo na sila. Pre! Uy, dingog niya, uy! Pre, ako, di ko makatuoy nang nakita na ko, pre. Namalik sila ug nangaayo na sila. Awa, ha? Ingon bitaw ko nimo, pre. Sama ko na ako. Pila na ganito ka adlaw, pre. Naayo ko. Nakalitan ko sa diyang ngihi ko, pre. Ha? Nakita gina ko ako nga blob. Super kay. Isog kayo. Ha? Kay bulungan ginang kawa ni Magda, pre. Ha? Naagi na ikahom, pre kulas. Unsa? Kulas. Yan ang ka pa man matug. Kukuan. Hangtod ba karon? Wa ka paghihapon mo tuos imong nakita og nasaksihan.
Wa kapag gihapon ni salig na ako, ha? Kulas? Magda. Mm. Ah, ah, Kulas. Salig na ako. Imo kong asawa. Mong ako ang buhui. Mahal man ka ko nimo. oh, Magda. Mahal na kayo ka. Pwes, ako ang buhui, Kulas. Ug ayaw ng inutil nga imong gituhuan nga wa gyud makatabang sa atong kinabuhi. Magdalena. Oh, Kulas. Kulas. Magda. Kulas. Magda. Mabdus na ko, Kulas. Mabdus ka. Buti pasabot doon na tayo anak. Ha? Magdalena. Doon na tayo anak. Magda, day, doon na sila yung grupo sa mga masakiton nga magpaayo sa ilang mga sakit. Nituo sila kanako, Kulas. Nisalig sila kanako. Magda, O sige, pasudla na sila dinhi. Aron makainom na sila sa tubig ni ining milagrosong kawa. gusto si Magda. Milagroso ang maong kawa. Makaayos siya sa mga dunay sakit. Unsa? O, Kulas. Magpatukod ko og simbahan diya sa aton napalit nga luna. Simbahan sa atong... Nato. Nato, Kulas. Ha? Mao ka na ang simbahan sa mga mutuo ka na. Unsa? Mao ka na, Kulas. Ang mutuo ka na ko, maluwas. Makaangkon sa kinabuhing wide ka mga. Magdalena. Si Magda. Nibangon siya og tuwa. Migawa siya sa among luwag. Sundan ko siya. Liliod ko siya dininin ng pultahan. Makita ra ang gawas ng luwag. Uy, si Magda. Naa siya atubangan sa kawa nga nag-aso-aso nga nagbukal. Sa mga gibuhat. Nagparog siya. Nagdupa ang mga kamot. May uslob siya sa nagbukal na kawa. Pero siya masakit sa kainit. Sa kainit sa nagbukal na kawa. Tuwa, inanay siyang nawa. Panulog sa kawa. Tanawon ako kung unsa gyud ang naa sa kawa. Dulan ako. Ako kunong ituslog kini akong kamot sa nagbukal na kawa. Di ko na iniinit. Pero nagbukal siya. Pero di na kayo kusog. Si Magda, may tuslob siya ganina o abala na. Sukaya sa akong tuslob. Sa kain ni ay ning kawa. Di na akong matil. Ako na gituslob. Pag usar sa akong katil. Tuslob ko na nga akong matil. Sa juga kining dili man pantay ang ako natungban. Murag dunay ang murag hagdanan. Subayo kini mga kang hagdanan gyud. Inanay na kong naumulos kawa. Bahala na di. Subayon ko lang gyud kini ako natungban. Yeah! Matumba ko! Usap di ako dahil mutangan. Usap kini
Dili magkili among lawak ni Magda. Kabugnaw ni lugar. Ug ang akong higdaan. Lubos ito mga panapton ug dunay mga kandila sa palibot. Sabi ako lang nahimutagan. Si Magda, haib na yung asawa na ko. Bubangon ko. Bugawas ko inilawak. Hay, magkasi... Sa kinakon kita. Mga mahalong butang ang akong nakita. Si Magda, naasa ko bagas kawa, naglupa. Nagsulog sa lubos itong. Saan kaya yung gibuhat? Nag-unsa magana siya. Murag nag-ampo siya. Ug na milod siya. Ug ang iyang giduko. Paingon sa saog. Ug ang iyang mga kamot. Gidupa niya sa saog. Saan niya gibuhat, Magda? Saan niya gibuhat? Ay napagsige pangutan ako unsa nga akong gibuhat, Kulas. Ang importante nga, malipayon kita. Umabdos na ko. Sa dili madugay, doon na nakita'y anak. Ug siya ang maghatag na tog kalipay nga way sama. Sabot ni mo ipasabot. Pabuta ang maong panahon, Kulas. Paabuta nga ipanganak ko ning akong gisapat. Magda. Papadagin mo man ang simbahan niya, ipatukod ni Magda. Pagkadako na ba? Sunod mo na po! Sunod mo! Sunod mo na po! Sunod Ang mo! among mga silingan. Nagsunod sila lubos itong. Ang ilang mga sinina, nag-as kayo. Sabi sa tayo. Pre Odek! Pre Kulas! Pre! Nga naman mo, pre. Lubos ito man niyang gipanulong niya. Nag-as ba? Mura mo mga pari. Ang tawag ini, pre. Sutana. Ha? Sutana nga itong. Og niya mi uban sa mga silingan nato nga nituo og gisalig ni Magda aron magpa-ritual mi. Ha? Sa ritual? Ritual gud. Mag-ampo kami sa among Ginoo nga tinuod nga gamhanan. Ha? Mare, Karandam lang. Ay magsundot na kita sa atong pag-ampo. Pangong Magda. Sige pre Kulas. Mangandam mo na mi. Di na ka pre. Oh, Kulas. Nagbarog ka pa manggod diha. Oo. Magda. Ritual. Mag-ampo kunomi sa ilang Ginoo. Sa maghaang Ginoo nga ilang gipasabot. Agawa. Iya din niya ibutang din sa simbahan. Ug naa sa altar ng simbahan. Mag-ampo na kita sa hilong. Libaut pa nang akong balahiboy ng pag-ampo eh. Hilom kasi lang nag-ampo. Si Magda, gidupan niya ang iyang mga kamot ug naghangad siya. Wala ko magsabot ni Rida. Lahi na gini. Kinahanglan magkasunod gini si Magda. Kinahanglan yun. Ugma, Kulas. Maabot na ang mga materyales para sa atong bahay nga tukuron. Ha? Kananda kong luna diha, tupad sa gitukuran ko sa atong simbahan, diha ko sa pipatukod ang bag-o na tong bahay. O kining baya, biyaan na nato kini. Magda, bahibo ba pasabton ko nimo ining mga panapton nga itom, nga imong gitabon sod ining atong bahay. Lakip na sa kwarto, pulos itom. Ug bisan asang dapit ining atong payag dunay kandila nga way pagkapaong ug pagkahilis. Dili ka na ordinaryong kandila, Kulas. Dili. Unsa? Magda, suldihi ko. Naghimo ka magkulto. Kulto ba kining imong gimugna, Magda? Ug dili ang tinuod na Ginoo ang inyong giampuan. Laing Ginoo ang inyong giampuan. Mao ba, Magda? Mao ba? Anong igo ka lang mipahiyong, Magda? Tupag ako. Naghimo ka magkulto. Sunod na lang, Kulas. Sunod na lang.
Maabot ang panahon, Kulas. Nga muyokbo sila kanimo. Kisang sila? Ang katawan. Nga mutuo ug musali ka nato. Sa? Muyokbo sila nato. Muampo sila nato. Oh. Kulas. Magda. Huwag ko mati ang dukada. Nagsige ko huna-huna sa mga gipanulti ni Magda. Muyokbo sila nato. Muampo sila nato, Kulas. Kinuo ko. Tungod sa daghan na nga ayo sa sakit nga gipambala ni Magda. Ubay-ubay na ang nagpasakop sa iyang kulto. Di lang ang amo mga silingan. Lakip na ang pikas barangay. Tagalungsod niya na. Naabot na din eh. Nagpatambal ni Magdalena. Pero, nga naman siya ining maong abilidad. Nga unta, di man na siya gusto ang kawa. Ang kahibulong ang kawa nga gipanag-iya sa mananampal nga among giato. Kanang kawa nga naanan niya ibutang sa altar sa simbahan. Mao ka rin naghatag kaniyang abilidad sa pagpanampal. Tuod ang mananampal. Hain na baga ito mananampal. Buhi baga ito siya. Ayaw na mapagdudot. Matambalan lagi mo kanan. Sumunod kasama sa gawas. Sige, barugan ha. Bubangon ko. Likuran ha. Dere mo. Be, Ayaw mo mapagdudot ha. bubangon. Aray. Sige, ayaw mo. Ayaw mo kabala ka. Bisa na ka na mo diha. Maayaw lagi mo. Kahit karong taon. Mugawa sa si Pangulong Magda. Nga mutambal ninyo. Bilas mo. Priutik mo ng Ito mga senyor. Unang gabat Kinuo mga ko. senyor. Pagkadagang tao sa gawas. Di man sila gikan. Pagkadagka nila. Sige. Mayo kayo nagbata ka na, Kulas. Ito mga senyor. Unang gamay. Pagdali kaligo, kanya uba ang sutana kay magsugod na ang akong pagpanambal. Magda. Ug kung madugay ka, ayun na lang pagawas. Kao na lang dito sa kusina. Doon na nagiandam nga pagkaon. Tambala niya ang mga tao nga naan nagdasok sa gawas sa among bahay. Hindi lang. mo. Mari Magda. Salamat yes grasya nga imong gipaambit akong pamilya. Natayam-taman gina mo ang kinabuhing haruhay taon. Kinabuhing dato. Ay, kamisan. Pangulong Magda, kamisan. Salamat kayo. Kamo, nga ministro ko, nga dako og pagsalig ka nako. Mabulahan kamo. O dili lang kay kana ang inyong matagamtaman sa inyong kinabuhi. Labaw paon na ni Ana ang akong ihatag kaninyo. Minaw mo. Mga maestro nako. Ilabi na, ug doon na kamoy mada nga gustong magpasakop ka nato. buhaton, Pangulong Magdalena. Buhaton na mo. O sige, panlakaw na kamo. Og isangyaw ang akong pangan sa katawan. Sa kalibutan. Matuman, mahal mo Pangulong Magdalena. Pre Kulas, ato na ko pre. Mahal nga Pangulong Magdalena. Padayon, paring utik. Sige, ato ko. Salamat daon. Di na kinimayo na. Ubay-ubay na nila ang wa na mo tuos tinuod na Ginoo. Si Magda na ang ilang gituhuan ug kanang kawa nga naa sa altar sa simbahan. Mausab ang ilang giampuan. Kalawang bas imong gihuna-huna, mahal ko. Mura man ugwa ka malipay ning akong gibuhat. Ha? Gidani ko lang si Padre Danilo Villa Gracia dito aron istoryahon si Magdalena pagpakya siya. O dali-dali siya nagpalayo kay murang mabuak ang o ni Padre Danilo. Apanaon sa mga nabangga mga nilang sakyanan mga bata. Patay na kuno si Padre Danilo o si Kulas puti bunoga kay gitampalong gisagpa og unsa pa diha tungod sa kasoko ni Magda. Nako mga bata,
unsam sa kibuhato ni Bagdak. Kay Kulas, unsam ni ato ang writer. Na Tagalog naman tao ni. Unsaon kahasad siya ni Kulas, no? Porbida, pati yung masad ka siya. Okay, mga bata. Ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ayaw lang. Mao ka na'y angay sa mga masinupakon. Magda, sakit. Di ko makalihok. Ang alim sakit nga. Nabangga man ang inyong sakyan nga. Multi ka, bitus lubi. Gusto, si Padre Danilo, hain siya. Si Padre Danilo Villagracia? Oh. Patay na kito. Mayo kay. Nakitaan ka sa itong mga sakop. Kung wa pa, patay mo doon. Dili. Dili! Nganong gisupak mo ako, Kulas? Ngano? Hala, Magda, gisagpa ko dito. Kumusta na ang pamati mo, Kulas? Mahal ko. Magdali na. Pasalamat ka. Nga mahal ko ikaw, Kulas. Patay na lang unta ko ni mo. Hindi ko ka mahitabo. Kay pila na lang kaadlaw. Mataw na ang atong manluluwas. Magbitpola sa siya. Apuan. Iyang apuan ang naaskawa. Ug ang yatiyan. Takot-takot na yun. Sa magkana lang yung apuan. Demonyo ka na. Kung demonyo mo ka nang naasa iyang tiyan. Dili ko makatugot na mga tao ka na. Pero sa may mahimo na ko. Sa kaya nga na kong buhaton oron. Dili mo tao ka na naas tiyan ni Magdalena. Nahinanok na si Magdalena sa pagkatog. Hindi na kutsilyo. Tunggabon ko ang iyantihan aron mamatay siya. Tunggabon ko na. Gigakos ko ni Magdalena. Dili ko magahimo. Mahal ako ang akong asawa. Kinuo ko siya agad akong buhaton o samal. Maayo ka na hinanok sa pagkatulog ang nagbanta din sa simbahan. Magdali ko, tuulon ko ka ng tawa. Yan ako doon sa kawa ka nagbukal. Kung sa magagkaang niya ini kawa. Iya, usa ka naglutaw-lutaw sa kawa. Puti, nga murag, napurang magtaw. Naglangoy-langoy sa ilaw ma. Murag mga espiritu. Pagdadagan nila. Usa to. Singgit sa kababae. Kulas! Tulad nagsangpit ako. Murag naain ng anang maong kawa. Tanaw na ko ba yun eh. Dakpa ninyo siya! Sila pariutik. Buhay ko! Buhay ko! Buhay ko! Magnabuhay ko! Ayaw ko ninyong kapusa na nag-ikis ka na kong kahoy! Mao ka na ang angay kanimo, Kulas. Mahal ko ikaw. Pero gipalagot ko nimo. Ikaw na noon ang guba sa akong mga pangadlo. Pwes, usa ka sa akong ihad, inigkataw ning among manluluwas. Pangulong Magdalena! Andaw ng altar! Sige, tana ka mo. O kamong duha, bantayin na ninyo si Kulas. O Kulas. Saksihi ang pagkatao sa among manluluwas. O Diyos kanino, mawag ka na ni ining kalibutana. Dili! Dili ka mo mulampos! Dili!
panginak. Tungod din si kawa. Kinuo ko sa mga imot ni pasabot niya na. Usaman! Magluhod ang tanan! Luhod na sila. Ang kawa. Nag-aso-aso na ang kawa. Kinalabagabuhay ko din ni inagapusan ako. Pinalagpugnan ko siya. Nagpugpul sa mga pisik. Nagigot ko mga kawag. Kung sa akong tiil. Kisay. Kisay. Dali, Kulas. Sunuba ang sultana. Ug itabon si mo ang huwag sa sultana. Dali. Kaigap sa kiling usagap. Tao, ubay kong ipuli ni mo. Ni iki sa kahoy. Pandi Danilo. Buhay ka. Mao pa na nahitabo, Kulas. Nalingla ko sila napatay na ko. Usa diyang nagpalayo sila nga daga. Nagdali ko pangita nga magkapalayo. Okay, buutan kay Gilo, Kulas. Di tani pasabyan. Okay, di balik ko. Arupugan ang sakot sa demonyo nga nagpakaroon ingnon na si Magda. Usay. Taon-taon ako din, Kulas. Nagsutan ako. Naniid ko. O nasutan ako. Nga dili si Magda ka nang nagpakamagda. Ha? Pandi. Kausan ni anak sa lawak ninyo. Nakita na ko. Sa diyang na namin siya. Nakita ko na ko. Nga usa ka bati kay Nao nga tiguang. Oh, Pandi. tiguang ang nakita ko sa amin. Ug dili si Magda kay masawa. Sige na, hindi kita maglanan, Kulas. Sunugo na nato inda kong bahay. Ug ingon man ang simbahan. Ha? Ug adto tagi sa likod sa simbahan. Doon sa altar, din dito musud ang mga ministro sa nagpakaroon ng Magda. Ug ikaw umadani ning us kagalon nga Holy Water. Ug ibubo ni sa kawa nga nagbukal. O ako na bahala kay Magda. Sige, dali na. Oh, among manluluwas. Pila na lang ka oras. Mataw ka na. Mataw ka. Naana. Nag-anam nagpakita ang dakong buwan. Sunog! Sunog! Ala! Nasunog na! Ang simbahan nasunog! Animal! Pagkan kayo! Isa ang nagsunog! Dali! Dali ani niyo! Pagdali niyo ang tayo! Dali mo, dali! Ipadayon ko ang akong ritual. Maayo kayo ang kabangkay si Magdalena nga di anak ko. Doon sa kawa nga nagbukal. Ikaw, maestro! Anong ni aga pa? Tabangin sila! Bantayan ko ikaw, Pangulong Magdalena. Sige! Masa pa kailan ako kanaghud ko. Karon ibukbuk ko na kining holy water. Unsa ka nang imong gibawa? Tapos ka na, animal ka! Hindi natigibok ang akong kalawasan! Mga sagida! Nagpagawag siya sa iyang mata. Ayok ka! Mamamatay ka! Ikaw ka tumanambal! Kaya nga iyan, iputang isang uliyaga! Lagyan ng sumahat! Sana! Crucifix! Ang basado! Ano Danilo? Natungkat ang kawa! Magda! Magda, asawa ko! Magda! Magda! Salamat! Salamat na buhay ka! Salamat, Ginoo ko! Kulas, naago sa sasakawa. Hindi sige ko panawag ni mo, pero murag dali ka magkatungog na ako. Magda! Bihag ka sa demonyo, Magda.
O gigamit yang iyong bayon. Aron pagkatawon ang anak sa demonyo. Pero pakyas sila. Pakyas gyapon sila nga pagkatawon nila ang anak sa demonyo. Samtang niya pa kita nga dako o pagsalig sa Diyos Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O di mga bata makasama na tapos kung aso ninyo ning simrauna nga naguluhan. Kay bulungang kawa din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Tanan dalit ka na to sa RMN Drama. Ang butang nga bata